Uy bay, nga no magulaanon ka man kaayo. Unsa bay problema nimo? Kuan bay, nabalaka lagi ko sa kong asawa. Nga no nabalaka ka man niya? Buntis manggod siya bay. Didi ka malipay ana, nga naa na kay liwat. Nalipay man bay. Ang ako lang nga gikabalakan kay magsige manggod siya ang Facebook. Magpuspos pa siya bisag unsa, bahin siya ang pagbuntis. O niya, unsa may naaana? Nabalaka manggod ko bay kay high-tech na manggod kayo ron ang panahon. Basinog nag-online na po ng mga ongoron. Bay, di ba suod man kay tama nagigala? O bay, uy, og bisan unsay mahitabo bay, ako jud kang unongan. Og di pa jud ti kapasagdan. Labaw nang dili pa jud ti kabiyaan bay. Tinuod ka bay? O bay, uy, Bantay man bitaw ha? Og bawion mo na imong istorya? ay di lagi. Unya bay, kung kintahay mapaakan ko og banakon, imo pa baghapon kong luwason? Aw, luwason, uy. Unsaon mo ko nimo pagluwas? Akong supsupo ng kamandag si mong samad. Og buhaton ako tanan aron maluwas ka lang. Wa jud di ay ko masayop nga ikaw akong higala bay. Aw, o, kay andam jud mo unong nimo bay. Unya bay, og mapaakan ko sa kumbugan bay. Aw, anhala siguro ng taima, nga pasagdan ta kang mamatay. Tinuod ba nga na magtangan kang unggoy tiban? O kap? Doon na may unggoy nga gihato din sa barangay hall. Ila ko nugay mo ba ni? O sabay kulura to yung unggoy. Kuan kap, ito mang buko-buko niya puti ang tiyan. Ahos to da. O saman, bayo og laki. Basta unggoy kap, Sa man lagi ilanan, bayo og laki. parehag ilanan ni mo kap. Bayot. Nga!